Paalaal daw, ako si Rhea Garcia para sa Malaybalay News Update sa siyudad sa Malaybalay. LGU Malaybalay gihatagan og pasidungog sa Provincial Government of Bukidnon. Gitagaan og pasidungog ang lokal nga pangagamhanan sa Malaybalay sa Provincial Government of Bukidnon isip SGLG awardee og child-friendly awardee atol sa ilang gipahigayon nga monthly convocation program and flag raising ceremony miaging adlaw January 9, tuig 2023 sa Folk Arts Theater, Malaybalay City. Ang usa ka plaque gihatag pinasubay sa Resolution Number 2022-734 atol sa 18th regular session sa 27th sangguniang panlalawigan sa probinsya sa Bukidnon. Ang mga pasidungog personal nga gihatag sa atong amahan sa probinsya, Governor O'Neil Roque, kauban niini si Vice Governor Clive Quino ug uban pang mga personahe sa probinsya. Ang Seal of Good Local Governance o SGLG nagbutang og primacy sa integridad og maayong performance isip mga haligi sa makahuluganon nga lokal nga autonomiya og kalambuan. Kini usa ka progresibong sistema sa pagtasa nga naghatag og talagsaong pasundayag sa lokal nga gobyerno sa daghang mga lugar. Mapasalamatan si Mayor Warren Pabilyaran sa Provincial Government of Bukidnon nga gipangunahan ni Governor O'Neil Roque og sa tanang mga personahe sa probinsya. Kinasingkasing usab nga pagtimbaya sa tanan munisipyo nga nakadawat sa susama ni ini nga mga pasidungog. Mga atleta nga nagdala og garbo sa siyudad sa Malaybalay gihatagan og pasidungog sa lokal nga pangagamhanan sa siyudad sa Malaybalay. Gitagaan og pasidungog sa lokal nga pangagamhanan sa Malaybalay pinaagi sa Malaybalay City Sports Development Section ang 5 ka mga atleta gikan sa iladong Universidad sa Pilipinas, University of Santo Tomas kaniadtong January 9, tuig 2023 sa City Mayor's Office New City Hall. Si John Paul Araneta, usa ka silver medalist sa 200 meter dash og 4x100 meter relay. Si Harvey Bilyasan, duha ka gold medal sa 110 meter hurdles og high jump. Silver medalist sa long jump og 4x400 relay og bronze medalist usab kini sa 400 meter low hurdles og triple jump. Si Medjin L. Sumbungan nakaangkon sa duha ka silver medal sa decathlon og high jump. Si Ruel Herra nga nakaangkon sa ikalima nga posisyon sa decathlon og si Jamar A. Ginitaran nga nakaangkon sa ikaapat nga posisyon sa decathlon, ikaapat sa 110 meter hurdle, ikalima sa high jump og ikalima usab kini sa 400 meter hurdles sa gipahigayon nga UAAP event sa Manila. Ang plaque isip pasidungog personal nga gitunol ni Executive Assistant 4 Attorney Mitchell D. Talatala. Si Mayor Warren Pabilyaran inubanan sa lokal nga pangagamhanan sa Malaybalay kinasingkasing nga gipaabot kaninyo iyahang pagtimbaya sa inyong gihatag nga dungog o garbo dili lamang sa inyong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon lakip na usab sa atong pinalanggang dakbayan. Blessing and Dedication Ceremony gipahigayon sa Prime Water Malaybalay og MCWD inubanan sa lokal nga pangagamhanan sa siyudad sa Malaybalay. Adlong Webes, January 5, 2023, ang Prime Water Malaybalay inubanan sa Malaybalay City Water District o MCWD og pagsuporta sa lokal nga pangagamhanan sa siyudad sa Malaybalay nga gipanguluhan ni Mayor Warren Pabilyaran. Nagpahigayon og blessing and dedication sa bag-ong 250 kVA generator nga maoy magahatag og elektrisidad sa mga opisina og sa Barangay Sumpong Pump Station panahon sa emerhensya nga pagkaputol sa kuryente. Gipahigayon sad sa maong adlaw ang groundbreaking ceremony sa pipe laying of the 822 LM by 14 transmission line gikan sa Barangay Sumpong paingon sa Barangay Gis. Kini nga proyekto adunay dako nga tabang og benepisyo sa mga residente sa poblasyon area, Barangay Sumpong
o barangay Kasisa nga adunay kalambigitan sa patubig. Gipaningkamutan sa mga personahe sa Prime Water Malaybalay o MCWD agig pakigtambayayong sa lokal nga pagagamhanan sa Malaybalay nga gipanguluhan ni Mayor Warren Pabilyaran nga mas mapalambo ang pagpanerbisyo sa patubig diri sa atoang dakbayan. Og mao kato ang mga update karong adlawa. Sa dugang pang mga balita, mamahimo nga i-follow og i-like ang official Facebook page o i-subscribe ang YouTube channel nga Mayor Warren Pabilyaran. Og kini si Rhea Garcia para sa Malaybalay News Update sa siyudad sa Malaybalay. Maayong adlaw og salamat tungkay.